Amen. So, utang sa Dixon, mag-ampot ha. Lord, salamat kayo Ginoo sa iyong grasya, gugma Ginoo, nagikapi naman. Lord, tagay kami Ginoo Lord God sa kasing-kasing na ginawa ko sa dalugan Ginoo Lord God, hindi makadawat Ginoo Lord God sa mga putang na himayaon naman ng pag-ampot Ginoo, himong abuko naman ta kasing-kasing. Hinloy mo muna una ama sa pagdawat Lord God sa mga putang Ginoo. Jadi Ginoo ikatulog ka na mo karong kabutagon. Lalaygon ka Ginoo sa katapusan. This you ask in Jesus' name. Amen. Last time is going to about minding the gap. No, mind the gap. Gap means may kuan igsoon may bungaw, no may bungaw. And kanang atong isgutan last time igsoon is we must be aware igsoon kung asa atong standing no sa tanang butang. May example igsoon when you are studying, asa naman ka with regards to your goal, asa naman ka with regards to your aspiration. In the relationship, igsoon, where is your stand? Where is your kanang bitong imuhang location? Asa naman ka igsoon with regards sa imuhang pangandoy. So clearly igsoon nga kinahanglan aware kung usa pa ba ang mga butang atong buhaton para makahimo ta igsoon og mga konkreto kayo ng mga lakag aron sa pag-meet igsoon sa atong goals kinabuhi. Amen. So no, that's why atong title last time is Mind the Gap. So there are things that we know igsoon. First is we must be frustrated with the gap. No, na frustration itong kasing-kasing, that is normal. No, ang tao nga walay pakabana sa iyang mga pangandoy, walay pangandoy overall igsoon. That is the worst igsoon. So that's why kung makita nimo ang imong pagtubo, no, kung makita nimo imong progress igsoon with relation sa imong padulungan, maraming kalayuan pa rin ako eh. Nag-uul ko da sa kalayo pa sa ako ang standing with regards to my goal, that is normal igsoon. Hindi mo dapat normal yung kayo ma-prostrate ka sa mga goal na di layo pa. Pero ang iyong prostration nagpasabot igsoon na kayo pakabana. So mas maayo na ma-prostrate ka kaysa sa dili ka mabalaka. Amen. So, ikaduha igsoon kanang naay biblical case for strategic faith igsoon. So, naay kanang kung ano kinahanglan nato una is naay atong ingon pa dito atong isulat ang atong mga pangandoy, atong isulat ang atong mga goal. Isa man diri nagsulat sa ilang mga goal. Isa man diri nagsulat igsoon nagahimo igsoon nga ilang mga goal visible jud kay na jud kay no kanang minumduman gid mo kay kung pa nila pilay gahom sa limot, wag kay gahom ang kalimot ikaw kanang damanan jud kay kalimot igsoon. So that's why we need to really make our goals and our desire igsoon clear, tangible and communicable. May pulong sa Ginoo igsoon sa I think that's Proverbs nga mingon gani dito na ang tablet daw, ang law daw, kinahanglan daw ni may communicate permanente sa imong mga anak. Nagkano ba igsoon na sa example anong Muslim di gud mo kaon gud aboy because they communicate igsoon. Kada istorya, kada pangaon, kada kuan, hinumduman gud permentation atong simba, ato sila sa ilang magsimba sa daigson. Istoryahan gyud. Ang papa, istoryahan niya, ayun yung kao, nanay. Hantod nga mabot siya muna-una siya kasing-kasing. Hindi good. That is the power of communication. That is power igsoon of kanang permentin mo gina-relate, gina-communicate, gina-state igsoon ang imong desire, ang imong Amen. That's why when we have our goal, we must readily communicate igsoon. Communicate your goal. No? Storya permanente sa imong goal. Nakoy, kani ato lang ba na nakbitan na. Mabubuo naman ang topic. Mabubuo naman itong topic. Naiusa ka kuhan ba? Naiusa ka, naiistorya na po ni sa kuhan na daw sa kanabang hari ba? Wala sila
Wala sa iyang anak, wala daw ang iyang anak ng babae. Wala gusto niya maminyo. So ningon siya nga, oh, nanawagan ko sa tibok gingarian nga katong mga ulitaw ra, mga eligible. Paghimot ang pakuntis. Tulo ka part nga pakuntis. Dayon ang katapusan, mga mahimo nga asawa sa kumban sa kong anak. Una, paguntis igsoon, anay, ka na endurance, no? Jogging sila, grabe ka endurance igsoon. Katunga may nalagas. Katunga may nalagas. Dayon, ikaduha igsoon, ang pupraytay na sa, no? Uy, 1/4 na lang nabilin. Yan, katapusan igsoon, ningon rin ang katong hari nga, sa katapusan katapusan nga kuan nga kanang kuan nga usingan na kanang contest aw kanang kuan pagsubok ingon siya kinahanglan niya mag-fasting mo 40 days tubig ra 40 days fasting so with prayer pa na no grabe ang uban Nixon isa na lang nabilin. Alam sila, wanay kinanglan lang ganyan, pritohon ang iyang, kumplitohon ang iyang, ang iyang kanang pagpasting, kaya rin siya mga sawa. Yes, pagkabot ang 46 zone, ingon rin ka itong hari. Oh, ikaw gini-survive. Kanang, gusto may mong gusto, pagkaon o ang reyna, o ang prinsesa. Ingon rin siya, kasi pagkaon, igutom kay ko. Sometimes it's so if we do not communicate our goals and aspirations kinabuhi, so we will forget all the things that are happening, mga kapulian, mga problema. Kung dili nimo i-communicate kung insakto ang imuhang gusto nga goal igsoon, mawala mapapas gyud kinahanglan din nga clear communication. Sa matiayon kinahanglan suryan din niya mga damgo. Suryan din niya mga goal aspiration igsoon. So there is a wisdom of counting the cost, no? Kinahanglan nga kung naka-goal na po kayo nga unsa kinahanglan na nano buhaton. So may mga kinahanglan na kung na-achieve. So that is how napoy napunta ginabuhat, no, to bridge the gap. So that's how our topic last time igsoon. So nakay frustration tungod kay layo pa kasi imong goal, that is healthy, that is good because you are frustrated. Because layo pa, it means igsoon you are keeping in touch with your reality. Asa na ka with regards to the goal that you are aiming for. And now that you are aiming for it, igsoon, make it clear na kinahanglan din mo preventin mong madunggan, masinati, makita igsoon for you to not forget your goal. And while you are aware of where you are standing, imo pong kunaon nga, asa may akong kinahanglan buhaton para maabot ko dito. No, naay mga butang nga atong buhaton, so dili lang tayo mag-wish, dili lang tayo mag-aspire, but then we will walk the talk igsoon. Amen. So this morning, igsoon, I will be sharing something very special, igsoon, close to our hearts. Anong natin testimony ganina mo, dito igsoon. Our topic for this morning, igsoon, is about the power of the fire of God. Amen. So the word power. Say the word fire. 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 The power and the fire of God. Amen. Are you excited? Amen. Acts chapter 2 verse 1 to 4. Ito ang basahon. Sa pagabot sa adlaw sa Pentecostes o tanang mga magtutuo ng tigom sa kadakip. Sa kalit may mga haburos gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin o nilungop sa kinis tibong balay o sa ilang gitiguban. Yun na pa, report ang para examine sila. Nga nadari nag-istoryahan. These are the disciples, 6-1. May disciples. Amen. So next verse. Unya, nakakita sila daw mga digla nga kalayo nga nagtungtong sa diha sa mata ko sa kanila. So there are tongues of fire. Imagine na isang tongues of fire, no? Manabitaw na murag gadila nga kalayo. Nagtungtong sa ilang ulo. Nagtungtong sa mata ko sa each and every one ay tongues of fire exod.
Silang tanan na puno sa Espiritu Santo o misultik na kalain-lain pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. God bless the reading of His word. Amen. Amen. So, no, atong lang tawon igsoon ang context ani because this is the time we're in kana bitaw kanang nabanaw na sa Ginoong Hesus. Gani nibalik na siya igsoon dito sa ni saka na siya humana ang katong iyang pagsaka igsoon mananya istorya katong kanang pati kato bitang gingon bitaw niya nga as you go make disciples of all nations, baptizing them in the Father, Son, and the Holy Spirit. Humana siya gingon nato igsoon. Gingnan lang niya ayaw mong piya sa Jerusalem, ayaw mo ughawa sa Jerusalem. Not until I will give the command. So, after that igsoon, they have waited. Now, after sa kwan igsoon, dili gani tanan sa ilaha, murag kana bitaw ang tanan sa ilaha manggiduha-duhaon gyapon. No, nagyapon sila paghinayang anong namatay si Ginoong Hesus. Naiuban sila igsoon frustrated, naiuban sila kanang nakuha kana bitaw lahi ang expectation nila about sa paghari sa Ginoo. So that's why the day of Pentecost igsoon is very important. Muna siyang turning point igsoon na diin ang church igsoon explode. Ang early church igsoon nahimo nga from few people gathered to thousands igsoon in the span of a few years igsoon. Abot sila sa nakalain-lain ng mga nasod sigpit sa Israel tungod nagsugod igsoon ini nga time, the day of Pentecost. So this is a historical, dili lang niyo sa kabutang igsoon atong naon no sama sa testimony nga atong nakadungog but then igsoon it is something that we will be experiencing in the future. They will be experiencing in this moment igsoon. No, ang fire na ni-feel sila igsoon in the upper room is readily and available igsoon necessary for the church to fulfill its mission. Amen. Kung ang imong pagpaningkamot igsoon sa ministry, ang imong pag-share sa pulong sa Ginoo out of your own rang kana bitong pagpaningkamot, wisdom lang nimo, sa kusunada lang nimo, I tell you igsoon, you will fail. Mapakiyas ang tao kung iya lang kaugalingon, kung wala ang gahom sa balang espiritu higalaw igsoon, lisod kayo ang pagbuhat sa bulaton. Gani ang sunod sa kabubuton sa Ginoo, lisod kayo kung ngunit wala ang giya igsoon ug tukmod sa balang espiritu. Amen. So, difference igsoon from the world's fire and the God's fire. Contrast igsoon, no? Kung sa may fire na nasa kasing-kasing sa tao, siguro ang fire sa tao igsoon, gusto siya mailado, no? Gusto siya nga adunay power, adunay kahom, adunay fulfillment igsoon through money, success. But then igsoon, it will never satisfy people igsoon. No, that's what is only God can satisfy. Kita mo tayo mga tao successful, no? Naman sila interested, na silang grabe ang ilang drive and passion igsoon to embrace themselves, bilyonaryo, trilyonaryo. Not satisfied. Na mga naghimo na lang tungkol silang kaalam, no? Na daw istorya na daw sa ka politiko. Nato daw sa iyang kanigo nga taga China, no, tato sa Beijing. Ana siya nindunta simbalay sikoy. Pag kanindun kay simbalay, ana din siko. Ana din ang politiko. Sa sikreto ng musik, ana siya. Aprihan bintana, kita ka ng tulaya. Ana siya. Ano din siya? 10% sa presyo, ana ako. Ana dayon ang katong tao, katong politiko ng Pilipino, you give me an idea. Balik sa sila, after a year, I will invite you to my house.
Tuod, Ikson, abot sa tuig, abot na si Ikson. Asya ako ka, minum, tas mong balayin, swimming pool. Tagaan na kayo muna ko rin. Auto. Ana dahil ang ano? Ana din ang politikong Pinoy, Abraham Bintana. Ingon din Pinoy, do you see that bridge? Ingon siya, I don't see no bridge. Ingon siya, indeed. There is no bridge. Muna ang kan hinungdan anong nadato ko. You see the bridge? No bridge. Muna yung rason. No ghost bridge. No ghost bridge. So, joking. Kidding aside, Ikson. No? Ingon dito, Ikson nga, no, ang tao daw nga wala naglihok, Ikson, wala nagalakaw sa kamando, o kanang wala nagalakaw, ang kanang yung balance 50, Ikson, muna itong fuel, muna itong fire, Ikson, muna ang ato ang nagtukmod sa tuwa, Ikson. Kung wala ang gahom sa Ginoo, Ikson, ingon dito nga, mura lang kagalakaw sa mga kaugalihong katakos. Mura lang kagalakaw sa mga kaugalihong nga paningkamot, Ikson. Nakadugayan pa ba? Kapuyan ka. Samanta makita mo wala resulta, Ikson. Pero ang tao, Ikson, nga di na ang balang spirito nagkapangliyok siya kinabuhi, isang pag makakita na o kapakyasan, Ikson, padayon na mulahotin nato sa unahan. Muna ang uban na tao, kung kana dito nangalaga lang sa ilang kaugalihong katakos, badlungan ang kaisa. Undang na, Ikson. Sugay ng kadyong, Ikson, mawala na nasa simbahan na naman. Naglakaw, nagkinabuhi, Ikson, nangalagad sa ilang kaugalihong katakos. Apal ko, mangalagad ka sa kahum sa Ginoo, higala, Ikson. Bisan pag mo sa'y kuso-kuso sa imo, kita juga ito na, ibig tulay. Ang Ginoo, Ikson, dili lang nag-inform sa tuwa nga ang mga unang Kristohano, nakangker nila ang grabe kayo maon sa tumatay. Ilang gibangga ang superpower, no? Ang imperyo sa Romanong imperyo, Ikson, ato kapanahonan. Kung nahimo silang nagbalampuso, dili tungod silang kaugalihong katakos, dili tungod silang kaugalihong gahom, dili tungod silang kaugalihong kaalam, Ikson, kung dili sa gahom sa Ginoo. Amen. Kung ingay sa Ginoo yung kasing-kasing, Ikson, dili ka magduha-duha. Kung ito nang upan na nangabuang, dili sila, oh. Saan naman ka? Mato nakaglaing naso, mag-mission na ka, usapin. Magkaaga ni mo. Mato nakagbuking, mag-mission na ka. Dili na tungkol sa namuang sa iso, tungkol na sa kalayong na siya kasing-kasing. Amen. Amen. Sa unang yung silingan, maulaw ka. Sabihan nga kalayuan ka sa Ginoo iso, hindi na ka maulaw, istorya na kas kaayos, Ginoo siya kinabuhi. Tungkol na sa kalayo sa Ginoo. Inang kaugaling kalayo sa Ginoo. Okay. Kaya mo lang kaugaling kalayo, mo lang kaugaling yung deciding zone. Magbugna, mawala, mahanaw ginaison. Mugani ang magtiayo, kinanglan nga doon nag-ikatulong nga court, Ikson, mo ang balang spirito. Ngamunay maghatag, Ikson, o kainit, kalayo, Ikson. Kaya kung sila, ha? Ay, bugto. Layo, ra. Anong necessary yung kay Ikson? No? There is a difference between the world's fire, the fleshly fire, Ikson, and the fire of the Holy Spirit. Amen. Kaysa man rin na kinahanglan, Ikson. Kaysa man rin na kinahanglan sa gawin sa Blanc Espiritu. Kaya kita mo rin ang Christian life, mura na sa gupang-urmon. Nabisan ang pag-ampo, Ikson. Nabisan ang pagbasa sa Biblia, Ikson. Lisod, malisod na kayo sa ibuang. Kana bitang bisan ang paglentok sa pag-ampo, Ikson. Muntay pagsugod ni mo. Kana murag bukao na ka. Kana bitang mo sa'yo makalimot na ka, Kristohano di ka. You don't need another teaching, Ikson. What you need is the holy fire of God. What you need is the fire of the Holy Spirit. Amen. Amen. So why do we need Ikson, the Holy Spirit? Why do we need that? What is the necessity of this fire? Matthew chapter 3 verse 11, Ikson, di mandara Ikson, ang pulong sa Ginoo.
Ingon diri sa English, I baptize you with water, those who represent, ako magabunyag kaninyo pinagi sa tubig. Aron pag, muna istorya ni Juan ha, ni John. Ako magbunyag kaninyo pinagi sa tubig, aron pagpakita na nainulsol o bibiya kamo sa inyong mga sala. Apan, ang moanhi, sunod ka na ko, magbunyag kaninyo pinagi sa unsa? Sa Espiritu Santo o sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan kani sa pagbitbit sa iyang sandalo. Usa ang dalawigson, magbunyag siya pinagi sa balang espiritu ug sa kalayo, igalang igsoon. So kinanglan din nga, no? Kanang bitong natay nabaptize sa by the power of the Holy Spirit igsoon. We are kanang bitong push na by our own earthly kana bitaw atong tawhanon nga kusog igsoon, but then ginapush sa gahom sa balang espiritu. So sa unsa mahitabo sa tao igsoon nga ginamhan, unsa mahitabo sa tao nga diin kanang nagalakaw igsoon sa landong o sa lumala sa balang espiritu. Una igsoon, there is a power to witness. Ano na siya katakos igsoon sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Dili na siya maulaw sa istorya pag ginabi kabahin sa pulong sa Ginoo. Ingon rin magbagay ang naong. Amen. Di na siya maulaw igsoon. Ingon ang Acts chapter 1 verse 8 igsoon. Itong basahan, Acts 1 verse 8. Sulat pa na ako. Okay. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Apan kung mabunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamong gahom, o mahimo kamong ako mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa Samaria, o sa tibok kalibutan. Gahom igsoon sa pagpadayon, gahom sa paglahutay, gahom igsoon nga din hatag sa imo og driving force igsoon. Nga din kung ikaw ra mismo igsoon, kung merely human effort lang, tayo ray sa kasimana nimo igsoon, mohundan ka sa pagpangalagad sa Ginoo naman malisod. Mohundan ka igsoon sa pag-serve, mohundan ka sa pag-adto sa siguro kung ngayon ka namadto ka sa bukid, kay manamiyaw ka sa pulong, pagtanaw mo dito, di kwarta dito, amen. Ang ilang na paghalad, so dito, halad ang saging. So, ano yung saging niya? Pero kung naagahok sa Ginoo, sa kinabuhi, so sa isang kasing-kasing, you will endure. You will endure. Amen. Without it, Ikson, we were just doing our own human effort. Amen. Ang atong pagpangalagad, kung wala ang balang espiritu, kanabang murabag ka na bitaw, nangalagad ka, nanganabitaw, kita mo na, bingon sila na, sukunin, kanamato, ganyan sila, kaya nang magkakadina, itong makaduwag sila, kanang matay, nagkadina. Nana ang tawag sa nangalagad, rasi at ugaling yung pusog, katakos, nagkadina sa piil. Lisod kayo dalon, ang iyang kinabuhi nato sa simbahan, lisod kayo isod paludon sa Ginoo, lisod kayo nga muampo sa Ginoo, nga naman iya naman kaugaling yung katakos. Ayaw pagsalig sa imong kaugaling yung katakos igsoon, adunay gahom ihatag sa Ginoo sa imong pinagi sa balang espiritu. Amen. Ikaduha igsoon ay purification, ay refiner's fire. Ang isa man ang kaduha na kanta, refiner's fire. Heart one desire. Di na kong kanta kayo, bro. Tutugong si Nila. Malakay, sa 3 chapter 2 to 3. So, kung sa'y purification, naglunsay. So, apan kinsay mo lahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makaharong sa inig padayag na niya, sama siya sa kalayo, na nagbukli sa kutaw, sama sa isog na sabon. Sa isog na sabon. Amen. May ani siya sa paghikom sama sa pagtiputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata ug bulawad aron maghalad siya Ginoo ug gusto na matang sa halad. Amen. So,
Ingon sa dito igsoon in that verse na ay kanang refiner's fire na ay purification. Kabalo ba mo igsoon nga ang silver and gold igsoon iagi nagkalayo para mahimong alunsay. Mahimong nga pure. No? Matangtang igsoon ang tanan nga dross, matangtang ang tanan nga impurities kinabuhi sa tao kung balang espiritu maabot sa imong kinabuhi. Kung imo hibat sa galigson ang balang espiritu nga nagapamuhat sa imong kinabuhi igsoon sa pamaagi nga din wala pa nimo ni sa una. Matingan na lang kang ano man kung sa una dili ko ganahan kisuya mga tao, dili ko ganahan nga makikinabi sa mga tao, di ko ganahan apan sa diyan nga ang balang espiritu magbago sa imong kasing-kasing igsoon. Dito nga may gumaon na kasalang tao. Katubi taong nasa Galatians tutugingon ni mo brother, Galatians 5:23 o 22:23. Katubi taong fruit of the spirit, na patience, na kindness, goodness, long suffering, ay pasensya. Bunga to igsoon. Kay tungod kay nang balang espiritu sa imong kinabuhi, mamunga ka ginatong mga gawi. Imo nang lantawon kay kung wala na bunga, di ba? Ang timailhan ni muming ka ng something bata, something, di ba? Isang kita sa inyo nga. Ang punuan sa chiko, tabon-tabon, pareho ng itsura. So man tabon-tabon chiko. Pareho bunga. Pero kayo mo ako, nag-imong tilawan, igsoon, manibawa ni mo, tabon-tabon na ni. Hindi chiko. Upload mo din May bawaan ang kahoy pinagi sa bunga. Amen. So diyan nga na ang balang espiritu sa maginatanong igsoon, nagakatubog kani ang bunga igsoon, ano na ang pagkigugma, pagpasinsya, pagkaagho, ang tanang ng butang mo nag-iingon ako igsoon nga diin kung na ang kanang balang espiritu sa kinabuhi mag-purify ni mo ang kalaging igsoon. Usab magkalami igsoon. Magkalami, dili magkalahi. Amen. No, ang tanan natong sala, ang tanan natong selfishness, compromise, igsoon, matangtang mawala kung sa diha nga ang Ginoo magapamuhat sa imong kinabuhi. Amen. Ya kita igsoon maglik mata perminti pagtungod sa atong ma-experience kada adlaw, may mga tao nga makapasuko sa ito, makapalago sa ito, mawala atong pasensya. Muna kinahanglan na maduol kita perminti sa iyang trono igsoon, maduol kita sa halaran sa Ginoo. Lord, ang iyong balang espiritu, Lord, hiluway ako, saya ako Ginoo, matangtang ni mga butang na sa akong kinabuhi. Niya kita igsoon kay ato man inani niyo ko, nani niyo ako batasan. Kinahanglan mo musunod kung unsa na ako kay mao naman yung ko. Ang Ginoo mo bago man igsoon. Bulunsay man Ginoo mo change man sa kasing-kasing. Nang kung wala ka na change igsoon, basin mo wala ka. Natamni igsoon sa pulong sa Ginoo. Wala ang balance pero nagapaliyog sa kinabuhi. Amen. It will burn away igsoon the dross. Lunsayon kay igsoon. Tanang selfishness, compromise, tangtang na igsoon kung naan mo lang espiritu sa Diyos. Mo-purify una, He gives His power to witness. Ikaduha igsoon, He purifies us. Ikatuloy igsoon, it is for igniting our passion. No, our passion. No, buti pa sabot ang imuha bitong eagerness ay imong seal. No? Sa una nga, ulang pa ang walang espiritu nagapangliw sa imong kinabuhi, lukewarm ang Kristohanong igsoon. Init-init, bugnaw-bugnaw, no? Marag inadlaw, lukewarm, no? Manaingon nga, fireless Christian. Kana bitaw ang pamagod ang naamoy kalayo igsoon mutapad na og kanang mga babugnaw makalayuhan na sila igsoon. Pero kung ang bugnaw Kristiyan matapdan og mga bugnaw na kayo nga kuan igsoon, masamot sa kabugnaw. So when God igsoon kanang stirs up your heart, no, kanang putawon sa kanimo kasing-kasing, ang balang espiritu mag-abot sa mata ko sa kanato, imo dito igsoon mahimo na we become full of fire igsoon.
Pagkakalayo ang imong kadasig sa Ginoo. Mugin nang ayaw kuyog-kuyog sa mga tao igsoon na walay kalayo sa Ginoo. Ano man? Magkalayo ka. Amen. Mugin nang ayaw ibulak imong kaugalingon sa mga sa imo pa dito nila kung ang usa ka sukrot nimo kakalayo imong ibulak sa igsoon imong ibutang dito sa kilid. Sa imuhang gilumag mo sa kadugayan ato mapalong to. Wala pag-aso to mapalong kadugayan ano man nawa kansa sa tipo igsoon sa nagkalayo. Amen. Ikaw ba igsoon na ba kay nagkakalayo ba ka sa Ginoo o nagkakalayo? Ang problema kung kita tanan nagkakalayo na ta. Mayuwas sa Ginoo igsoon, Lord kalayuhin ko Ginoo. Ang magkalayo ko para sa imo ha. Di ko magkakalayo. Ay problema igsoon, nabito nang ubad nabito nag-abroad. Yan na, dirang kay istorya nga. Dito sa pero grabe kayo sila ka-serve sa Ginoo, no? Walay putulan nila pag-ampo, pag-service sa Ginoo, pero muli Pilipinas, igsoon, pag-abot sa Pilipinas, backslide. Simple. Ano ba? Nabugnaw igsoon, no? Muna kinahanglan nga, ang ngayon na itong kalayo sa Ginoo, igsoon, ang balang Espiritu maghatag na itong kalayo sa matagkaroon ng dunia. Tayo, ang kalayo na ito igsoon, kasi buhaton sa kalayo, kanang ato nang sunuran na ito na igsoon. Kasi sunod niya na, unong sa Ginoo. Amen. Remember ko sa una, no? Nga ba sa inyo sa una? Parang usong lighter naman, di ba? Sa una, sa bukid. May mga hayong kalayo dito. Kaya mga hayong kalayo. Kalayo. Isa lang tagay ng kalayo. Tagay ng baka. O, di ba? Sa bukid. Sa bukid. Mga siguro ka. Kasulay na. Ang mga address o naman sa Piles o na. Ang mga sirin. Nga na krudo. Dali na kayo. Pero sa una dito yung son. Mga hayong kalayo silingan. May baga, ego baga tini. Kaya sir, dalag bunot. Bunot kay, ang sa una, mga sumunod sa bukid, mga bagul, mga bukong. Bukong may sumunod dito, muna magdala sila bunot. Dahil mo lang yung sumunod, muna kasagaran mga dito, pag maglumag, primero, ulbog ng aso. Isa kanilita na ison. Maglumaan ka na bukong. Kanang bukong na tayo ison, yan na naman ang bukong. No, kanang may gunang mama, wala tayo bukong na pagkabukong sa kanya. Kanumto ko ba? Uy, ang silingan. Nakakuha kapag sila bukong, aning bukong, aning kuhan eh, bukong, ananaw ka na kung kanang sanggot. Napalihalas na loko. So, ingon dito nga, our passion and love for Jesus is so will replace and itong revolutionize our heart. Usbon din mo kasing-kasing, ulit tao magpabili ng igsoon nga maoras siya sa diya ang pagkalayo sa Diyos igsoon, maabot siya kinabuhi. Ulit tao na mayon nga, okay rin ko. Magpundo igsoon, ingon dito nga, grabe kayo, mausap ang tao igsoon sa diya nga makalayuhan sa balang Espiritu sa Diyos igsoon. It is for passion. Now, how do we picture out this fire igsoon? Sa may kanang panganay, sa may kanang kulagway ang igsoon. Una is, there is the sound of fire. Amen. Muna sa verse, chapter 2, itong ibasa kanina, no? Sa Amen. Sound of fire, verse 2, igsoon, kuhan, no? Sa verse 2, pasawon. Ingon dito sa Acts chapter 2, verse 2. Acts 2, verse 2. O sa kalit nga may gagaguros ikan sa langit sama sa kusog nga huros hangin o milukop kini sa tibok balay o ilang gitiguman. Amen. May haguros ikan sa langit sama sa kusog nga hangin igsoon. It will come like a mighty wind. So, grabe kayo nga gawros na hangin. So, muna'y kanang rushing wind. Kung mamuhat igsoon, dili na malilong matago higala igsoon.
Kung naibuhaton si Lord karon tak naa, isang may katuwa na ibuhaton. Kung naibuhaton si Lord sa to simbahan ron, pili di siya malilong igsoon sa tibok community because if God allows igsoon, ingon dito na yung rushing wind. Ang hangin madungog nimo pero wag ka kabulwa sa padung. Madungog nimo igsoon. It was undeniable and attractive to crowds. Ang wind igsoon, ang sound of fire igsoon, it will attract crowds igsoon. Ikaduha igsoon, the sight of fire, no? So makita na to itong fire na ilang ko igsoon, ingon to na sama sa dila sa kalayo igsoon. In verse chapter 3, ingon dito, basawan. Unya nakita sila daw mga dila na kalayo na nagtungtong diha sa mata ko sa kanila. Amen. Naay daw dila sa kalayo. So may dila sa kalayo. No, naay ka ng kalayo, then nabitaw ka na. Mga tayo si Silin. Oh, ay dila sa kalayo, gatong-tong sa ilang ulo igsoon. So, how tongues of fire separates comes to rest on each one of them. Ingon ito nga, it is personal. Buti pa sa bot igsoon nga, matag usa, lahi-lahi ka giftings igsoon. May mga butang nga ihatag si Lord kang jadwe igsoon at dili niya hatag sa kuha. May mga butang nga mabuhat si Ate Punsing, ilalong sa lamdag sa Ginoo, hindi na ko mabuhat, hindi na ito mabuhat ang igsoon. Muna yung gifting sa Ginoo sa matapos sa kanato igsoon. It is a personal encounter with the Lord. Sa mas kong giistorya ganina, lahi ako sa experience ni Ate Gingging. O kung tugtan sa Ginoo, lahi sa may experience diya sa Ginoo. It is personal. Ang ikaduha igsoon, it is visible. Buti pa sa tangible, igsoon, makita, anaagi ka ng boldness, no? Dili tanang nga, akong gikuan nga, ngayon pa, kani wala na yung baptize, wala mang speak in tongues. Ang lang yung ka mag-speak, di ka mag-speak in tongues, kung baptize. But then I believe so, igsoon, dili tanan mag-speak in tongues, dili tanan nga na-baptize, nga nigamhan sa balang spirito, mag-istorya, mag-speak in tongues. No? Naiubang dahilong na sa iso, pero ayang kasing-kasing lahi na, na unspeakable joy, iso, na dili matukip, dili malitok, nagalipay siya kasing-kasing pinabuhi, igalay, iso. And that is, iso, na boldness sa iyang pag-istorya. Dili na siya maulaw, dili na siya, no, mayon, kato bitaw nakakita, bitaw ang mga tao, bitaw kang Pedro, ingon sila, di ba, maumanin, kanangkuan, di ba maumanin katong walay grado nga kanangkuan, walay grado nga kanang fisherman, mag-isurya man ni grabe nga boldness. It is not of his own will, so it is by the power of the Holy Spirit. Amen. Amen. Dili ni mo matukip ang buhaton sa Ginoo kung ang tao isang gamiton sa Ginoo, no? Ang tangki gani kay paistorya sa Ginoo. Ang asno gani kay paistorya sa Ginoo. Kung gamiton ka sa Ginoo, higalang igsoon, di yun ka kaingon sa mga problema ng Lord, wala mo kay background ng Lord. Because if God used you igsoon, there will be boldness igsoon, there will be power, there will be joy igsoon in serving. Amen. And there is the substance of fire igsoon. Ingon ang verse chapter 4 igsoon, in chapter 2 verse 4, sila ang tanan na puno sa Espiritu Santo o misulting na kalain-lain pinulungan sumala sa ipasulti kanila sa Espiritu. Amen. Na ay manifestation igsoon. Na ay ang eternal fire nila igsoon ay external na manifestation. Pero I believe that there is the eternal fire igsoon will have the manifestation of natin kalipay permintin, dili na ka mabalaka sa imuhang no. So, that is manifestation igsoon. Amen. Sa akong giingon, ang prutas igsoon sa balang espiritu sumala sa Galacia igsoon kanang nagpasabot siya nga naay mga butang sa imong kinabuhi nga gideposit si Lord. Amen. May substance of fire igsoon. They were all filled and began to speak in other tongues and Spirit enables them the eternal fire, that external manifestation igsoon. Even before they speak igsoon, before sila nag-istorya like pinulungan, doon na nag-ibuhat si Lord na pag-usap sa ilang kasing-kasing igsoon.
Amen. So, what are the product of this fire, Igsoon? So may maproduce aning fire sa Ginoo, Igsoon. No, Acts chapter 2 verse 5. Pero taas na kayo na, Igsoon, atulang na atulang i-elaborate, no? Atulang ikuan. First is there is a supernatural boldness, Igsoon. No, they will become known. Himo silang supernatural and fearless proclaimers, Igsoon. No, wala na sila kahadlok, Igsoon, ng usturya, kabahin sa Ginoo. No, wala na sila kanang pagkabalakas, mga butang sa kalibutan, kung dili ila lang gimantala ang pulong sa Ginoo, bisan o kanang bisan gitraten sila kamatayon. Hinana sila tungod sa balaang espiritu, Igsoon. Ikaduha na effective evangelism, no? Atong nakita na sa isa lang kaadlaw, Igsoon, may 3,000 katalag na nadugang sa ilahan. The fire produces harvest, Igsoon. Sama sa gingon kung kanabitang sa effort lang sa tao, dili gini siya may tabo, Igsoon. Pero kung sa pinagi sa balang espiritu, manaka nato, Igsoon, mabuhat din yung mga butang. Ikatuloy, Igsoon, na unity and community. No? Naay kanong panagkayusa, gani sa katong event sa Acts, Igsoon, gadiin ilang gitampo-tampo, ilang mga kabtangan, ilang kabtangan, ilang gitampo-tampo para sa bulatong sa Ginoo, higala, Igsoon. So ingon dito nga, naay ka ng nabitaw, nawala na ang selfishness, wala na ang pagkaiyayahay. Tungod kay naana ang balang spirito nagagahom, Igsoon, sa matag usa na nato. O ikaw, Igsoon, is spirit of revelation. Spirit of revelation, buti pasabot nga kato si Pedro nga diligay, no, maglisod kinig basa pagabot sa Igsoon nga nagdagwalong na noon sa scripture, no, doon na yung clarity, na klaro ang iyang paristorya. Tell you, Igsoon, no, kanabitong ang usay minguntan nga na may mga tao nga di kabalumang may English nga niya pagkahuman sa diya nga mawali, Igsoon, doon na may impact, mamati ka sa iya. Grabe, maikot yung po sa iyong ba? Sa iyong research. Nakuanggod na pills na kasing-kasing sa iyong research niya. Gagkanga-kanga pa man to. That is not because of his human effort, so that is because of the power of the Holy Spirit in him. Amen. Because if God uses you for something, He's not using somebody na maayo kay istorya. Dili sa mogamit og mga eloquence kayong mga speaker. So He will use yano, sama nimo, sama nako, Igsoon, para sa pagpalawlag sa iyong harian. Amen. So, how do we receive this fire? How do we receive this fire this is not just for the disciples, but it is for us today. Dili lang atong mga Day of Pentecost, but then kanato sa Igsoon. Number 1, repentance. Amen. Genuine study, gano'n na yung pag-hinusol, Igsoon, genuine sorrow before God to set fire, Igsoon. Nabitaw na yun kay Lord, sa ilo ka Ginoo, I am unworthy. Mutag ingon bitaw ni Hosea, Igsoon, sa diya bitaw ni so ingon siya na, Lord, I am a person with unclean heart and with people with unclean lips. Ingon siya, kita niya yung kaugalingon nga kapintasan, kita yung kaugalingon sa lahat. So, may pipilo na step, Igsoon, you will recognize that you are a sinner. But you need repentance, Igsoon. So, si Pedro, at yan, nakita niya, grabe kayo sila kuha, dagan kayo, wala sa inyo. Wow, dagan na, ingon siya, Lord, palayo na ko, Lord. Kasasala, di ko na ko, Lord. May conviction, Igsoon. Ikaduha, how do we get that? Desire. Hindi matapa, desire. Buti pasabot ka na, bitong. Gusto ba yung kaadik? Kung dili ka gusto, Igsoon, di mo na ihatag sa Ginoo sa imuha. Imuha, Igsoon. Amen. Thirst, Igsoon, thirst free. Pangayuwag maayo sa Ginoo, Lord. Kung pangayoon, Lord, kung nadodo ka, dili po na ihatag sa Ginoo sa imuha, Igsoon. Purwa naman ihatag sa imuha. Masayang lang, Igsoon, kung nasa imuha, niya po ka man, wakay lakaw. Amen. Desire. Ikatuloy, Igsoon, ng pag-surrender.
Lord, ako kinabuhi, tanan nga bahin sa akong kinabuhi, ako i-surrender sa imo Ginoo. Ako itahan sa imo Ginoo, walay akong ibilin sa akong kalingon. That is surrender igsoon. Na yung mga butang siguro na yung mga aspecto, factors yung kinabuhi that you have not yet surrendered to the Lord. Nasuro yung mga areas yung kinabuhi, wala pa nag-surrender sa Ginoo. Lord, silabtitan ng Lord, ay wala akong heart. Ilabtitan ng Lord, ay lang akong pitaka, Lord. Ilabtitan ng Lord, ayaw lang akong mga friends, Lord. That is not total surrender, my friend. Total surrender means total giving sa Lord. Akong future, tanan ako Ginoo. My relationship, all for you, Lord. That is total surrender. Faith and surrender. Now, we must remember also, it's the last one, that we need to receive by faith. No, this is a gift. Buti pa sa buto, nag-discretion si Lord na kanihatag sa imo. It is not something that we earn. Lord, dugay-dugay ng unang lagat, I need this gift. No, it is something that the Lord will give. So those to whom nga iyang ginahunan, iyang hatagan. Amen. So, in this time, no, we still have time, Ikson. Are you willing to be ignited by the fire of the Holy Spirit, Ikson? Are you willing to be captivated by the fire of the Holy Spirit? Amen. If my earlier Christians did something remarkable during their time, usa pa, I'm excited igsoon sa mabuhat sa Ginoo during our time. Diin ang Ginoo igsoon magutang sa iyang tulong ng disatuan, iyang palang spirito sa matago sa kanato. Now, every desire, so let's all stand. Come on, let's all stand. So, let's receive the power and glory of the Holy Spirit. Come on. Hallelujah.